Excuse me, unsay tuyo nimo dire, sir? Nangita lagi og yuta lagi. Ah, yuta imong gusto, sir. Oh, nangita og yuta. Nakay kaila? Ah, yuta imong gipangita, sir. Nayumos dire, sir. Ako eh. Ug tarong ba? Wala ko nagyaga-yaga. Hala ka, oy, kadaghan na magbunga sa among kalubinan. Bisod yun yung gipanganak tang mayaman. Bisag unsa pa kada ko sa among yuta. Bisag unsa pa may kakwartahan. Naa pa jud kulang. Lucky. Uy! Kaigat din ako, oy. Hala, speaking of boylet, wala palibak, oh. Duulon bi, magpapansin ang baby girl. Igat! Ang bango-bango ng bulaklak. Uy! Pansin. Hana ni. Hi! Kalami sa panahon. Uy, kaigat! Sukaon ko. Excuse me, unsay tuyo nimo dire, sir? Nangita lagi og yuta lagi. Ah, yuta imong gusto, sir. Oh, nangita og yuta. Nakay kaila? Ah, yuta imong gipangita, sir. Nayumos dire, sir. Ako eh. Ug tarong ba? Wala ko nagyaga-yaga. Actually, sir, dili sa panginambog ha. Tara makita nimo dire, sir, akuan. Baligya nimo ni. Am lahi biya dire, sir, kay baligya ang lubi. Baligya pod ang tawag iya. Yuta rag lubi ako ah. Actually, sir, koprasuno na ni sir. Ikaigat na ako eh. Dam, ay sig binuang ba? Actually, sir, daghang lubi dito, sir. I-torte ka. Let's go. Sige, sige. Dali sir, dali sir, itorte ka sa mong kalubinan. Akin ni sir, mo income siya 10,000. Kini sir, mo income ni 10,000. Actually sir, ang bunga sa mong lubi diri sir, perting daghana gyud. Grabe, dagko kay ang bunga diri sir. Ang mga bagol diri sir, mahalin gyud kay mahal ko ang kilo sa kopras karon no. Mas maayo na sir, magpalit kag mga yuta kanang daghang kalubinan kay makablo ka sir. Mahal kay kilo sa kopras karon. Ang mga bagol diri sir, dagko biya kay sir. Labi na inghanin sir, murag sunog nga bagol sir. Ah, pwede mauling sir. Huy, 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 huy. Ay, bayot! Gitakas na bugas imong trabaho. Sir, sorry kay sir. Nalo ko gitor na tao, sir. Sir, unsay tuyo nimo aning bayot? Ana siya, baligya doon yung kalubinan. Ha, tinol bayot. Unsay kalubinan? Nga amo man ning kalubinan. Ambisyosa kang bayota ka. Sir, sorry kayo, sir. Unsa din yung trabaho, sir? Kabalo ba ka? Mamulutay ra ni dire. Hilas po kang bayuta ka. Go. Ang bango-bango ng bulaklak. Uy. 1, 3, go. Ha? Ay, siya ko. 1, 3, go. Ha, tinol bayot. 1, 3, go. 1, 2, 3, go. Hi. 1, 2, 1, hi. 1, 2, 3, go. Hi, kalami sa panahon. Uy, kaigat. Go. Kaigat din ako, uy.